nga atong pulis oy. Gukod man. Hapit ko dakpan da. Asa man itong mananapa to eh. Asa ka itong nagtago. Sakpan ako ito karong kabataan na to. Uy! Para! Nagtago pa. Nagtuog di makita ning kulunguan eh. Ay salamat. Nakatago ra jud ko dire. Safety ra jud ko dire ba. Aha! Karon ka. Tago-tago day ka da ha. Budako na kong ranggo. Pag madakpan ti kang kawatahan ka, ako kang ambakan be. Asa naman to si Miloy? Igukod dito sa kawatan. Ay to ara. Akong guulon be. Huy! May reset. Pagkurat man ka. Hamang kawatan. Bro! Ay saba. Kini, mudako na dito akong ranggo ani. Taysa Miloy. Usay mo dako ang ranggo. Ako may dako ana. Sa ikaw. Nang ako may nakauna anak. Ako lagi. Ako lagi makakauna anak. Ganina kita. Ako lagi na. Sa masaba ro. Ako lagi. Ako nakita anak. Alay ko. Matay. Kalpaka nga pagkatago. Sibat ko dire be. Kura. Ako lagi. Miloy. Kura. Aanin na lang Miloy yo. Unsa man? Kita lang duha ang mura ko para patas ta. Aw. Kana naman. Tara. Uy. Duha ang kawatan lang uy. Uy. Matay. Ay tura, hidagan. Tara. Ginagawa mo. Ay Leo, gusto ka mabuhay sa kalibutan. Kung gusto mong mabuhay, paniupawan eh. Na, patay. Nangu-stage ng kulungo. Boss, surrender na lang boss. Istoryahan na lang ako ni boss. Alam lang, tamayan ng powder ah. Isa ba? Surrender na, boss. Surrender na. Baron, uy. Surrender na, boss. Baron. Ba niya? Gusto ka mabuhay pa. Tuog ning hubog dire. Surrender na lang. Ay saba. Kung gusto pa ka mabuhi. Di ko mo surrender. Gason ka ng upawa. Surrender ka na, boss. Napalibutan ka na namin. Mag-ihat pug 5. 1, 2, 3. Surrender ka. Buha nga ano eh. Surrender na lang ko sir. Alang-alang sa kong pamilya. Sige. Wing upaw. Sibat na. Surrender ako. Yes. Ana ba? Surrender dyan. Saan sa'yo niya sir? Sige sir. Surrender ako sir. Ba niya? Ba tuog ning hubog dire. Natubog ba? Natubog. Tuog ang hubog. Tuog ang hubog. Kamu kayo. Oy, kamu dua. Sabay mo. Yes. Saro kayo. Uy, matay ni Jaga na kumatan. Doon na. Sabog. Matay ng hubugan eh. Sabay. Matay ng kumatan ni Jagan. Tuog. Matay ng hubugan eh. Tuog hubog dire. Matay ng hubugan. Let's serve it up. Matay ng hubugan. Ikaw hubugan ka. Tuog na. Bis ni surrender ng kawatan, imo nung kulata. Sinibugan eh. Para milita, tutong kawatan. Tara.